Inom! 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 Wala! Kirig na! Nung manok pa ng kirig! Ha? Yes! Sabaw na sad! Nang saka muram kagisang iba. Ay, si Papa na po ay manok na pangyapyod-hapyod. Maog yun. Nga sa imuha ma, wala yun nagapyod-hapyod. Makalagot gani kaayo no. Gati man pa ang manok. Baligyan na iyang manok ma, para ikaw na yapyod-hapyod ron. Na, sugot maday na. May magdina magmaoy. Aka na lang ma, dili din mo atagan og pangpalit og bahog. O di hatagan nga siya may naikwarta. Aka na lang ma, medyo lugi yun tadira nga say. O gani no, maong wadyo kayo mabuhat. Atagi ko kwarta mabe, kay mo palit kog pan. Basin dili pa ni mong paliton ha. Magjigpos junk foods ka. Pan may, makadaot man ng junk foods. Ay maayo kay nakabalo ka. Dara oh. Salamat ma. Di mo ni pre. Pag-auman na tagay karon pre. Ang gritso ta sa maligaya. Ang disco ta. Nade disco dito pre. Na pre, araw nila ito karon. Tama-tama jud pre, nakachat-chat ta daan dire. Tama kay pre oy, nagani sabong dito. Nade si pare dito. Murag naagid pre. Apas na ito. Unya na pre, tiwason sa nato ni. Aw ka na may pinakatama pre. Uy, mga galgawong, sayo pa kayo ba? Nag-inom na mo? May maning sayo sayon kay dakog agi. Asay mong papa. Nasa balay, sige gapyod-apyod sayang manok. Wala din nato sa maligaya. Araw man karon. Di kagay guloy. Karon tagay ko nagingon nga. Nasa balay, sige gapyod-apyod sayang manok. Mga tanar pud gani ko, strictor kay ka. Aw gayong papa ka, ina mag-chat mi dire. Okay barok, puro hatagis ako gamay ana mong gisat be. Hoy, di mo ni pwede sa bata. Di pa ka pwede ani dong. Dili man ako mo inom ana, atagi ko gamay be. Muna raw. Ibalik din ang baso ha. Ma! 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 Oh, unsa man sayon? Ma! Muluto kag manok. Muluto oy kung naa. Latay sa ko dira kay magkuha kog manok. Hoy, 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 kinsa man ang manok? Basta ako ray bahala ma. Pa, pagtuon ka nila buito ko sa talisay nag-inom. Sigurado ka na sila diha nag-inom? Sigurado kay paoy. Bantay kag wala sila dito ha. Na lagi agtuon ako. Bantay kag wala ha. Inis sabaw. Kana! Inom! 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 Balik ra kunok! Oh pre, lagi mo Tara nag-shot. yung baso! Pagtagay na mo! Gaya ni mo libalik kayo na uhaw na kayo. Ay na, sige reklamo dera barok! Pag-shot na mo, pagtagay na mo! Wala! Kirig na! Papa! Imong manok pa ng kirig! Ha? Nausap rin kong manok. Lalo na mabuli sa'yo. Amot lang, ninggay raman naggalit! Yaw na to na, kay buhi-buhi pa man! Ah, naunsa naman ni kaduhan na ni ba? Ingay mong mama mag-init ng tubig. Okay pa! Yes! Sabaw na sad!